Hello guys, kumusta? Kamong tanan guys, good morning mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta ra mong tanan diha? Hinaot na kita sa maayong panglawas o kapiskay. Kumusta na mo mga ka-listeners, mga ka-DJ? Salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ning maong sugilanon. Di ako karon naghuwat ko sa sakyanan. Kay duty na sad kadadlaw ing nani. O karon ay atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Ug salamat di ay sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Nagkadugay, nagkalindot na ang atong sugilanon sa mga mata alang kanako. Karon di ta maglangan ato nang sugdan ang laing sumpay, mga mata alang kanako. Salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-listeners, mga ka-DJ. Inutil na ko. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love na ka. Mamatay ra ka ng imong love na ko, kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Nganong mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo, ug sayop ng imong kiuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Busa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Amiyagi, nagpakita gyud sa iyang naong si Angela ngadto kang Leonardo. Ugwa mo usab ang tinagdan Leonardo kang Angela. Hinuon nakauna-una kini nga familiar niya ang mga mata nga nagilak ni Angela. Unya, kalit nga migawa si Frex sa kwarto ug kalit lang nasuko si Leonardo sa pagtuo nga may relasyon sila si Angela ug Frederick kun Frex. Apan mibalik kini sa dihang nabati niya ang kagubot sa hud sa maong kwarto kay luguson man unta ni Frederick si Angela. Mao nga gihapak ni Leonardo sa si Frex o gida si Angela. Ani ang sumpay sa atong sugilanon? Mga mata, alang kanako. So, Jabay, dili ba mo magpalayo ka nako? Kay dali kang interesan og tao. Kinahanglan nga humno nato ang tanang kahasol sa atong hunahunaan sila. Ug hangyo lang. Ayaw na ko biyae. Tungod kay daghang kagisaad na ko nga kinahanglan imong tumanon. Saad? Pero, unahon ta ang pagsulbad sa kamatayon ni Esmeralda. Oh. Sultihi ko. Kinsa ang kriminal ni Esmeralda, Angela? Kinsa? Dili pa rin ako mahimong isulti nimo, Sir Leo. Leonardo. Mao ka lang gusto ko nga isang piti mo nako. Di ba, Leonardo?
Tungod kay dili nati ka nurse. Unsa? Hindi kong pati ka. Mauna ka ng imong papel sa kong kinabuhi, Angela. Nalimot ka? Oh. Ug sulbaron tang duha ang tanang problema sa itong kinabuhi. Pusa sulti na. Sultihin ako kinsa ang kriminal nga giingon mo. Ang mipatay ni Esmeralda. May mapag... Ugma na ta magsultibahin ini. Gabi ina, ug may puwa ang imong mga mata. Kinala makapahuway ka, ug makainom sa imong tambal. Kung may tambal man nga gipada ang doktor nimo. May eye drops siyang gipada. Kana, ato nang ipato sa imong mga mata. Ay lagi lang ba ng pultahan? Wa na! Hapit na ko mabuking, Lara! Mauna na akong giingon nimo. Di ba? Mas maayo nga mamatay na lang unta katong Angela. Pero sa kibati mo, imo pa yung gipaanad si Angela. Nagtuong mangod ko nga ma-inlove siya in bag-una kong naong. Gwapo na ba kayo? Di sana gwapo ka pa. Pero ang gibati ni Angela ngadto kang Leonardo ang makabarani anak. Tanaw kang sa resulta. To na hinon kang Leonardo sa Angela. O klaro na kayo nga dili na ninya buhian pa. Inumin yung tubig, oh. Nang luspad ka. Wa ko matuo nga mabuhat ni Frederick. Abi na kong buutan kaayo siya. Bakakon siya. Kanaan na siguro ko. Ug ang mga taong bakakon, dili angin saligan, Angela. Pero higala mi. Dili unta ko niya angay nga ingnon adto. Kalitan lang ko niya dumog. Paway na. Ugma, sugdan na natog sulbad ang tanang problema. Ug usbon ko, unahon nato ang kaso ni Esmeralda. Aray. Kasakit ang Mao na ni naani nimo. May samad ka rin nons May gani kay wa na mabuak. Bisit. Ikaw gyud ang nagdagwisit, Frex. Karon tagam ka na. Pero may panahon pa nga mabawi mo ang tanan. Patya na lang gyud ka na si Angela. Ay, ikaw ba, Lara? Kriminal kayo kagunahon na. Frex, ang tanang babagsadan kinahanglang mahawan. Mao nang ako nakatunan sa kumakinikanan. Okay. Unsa man? Patyo na nimo sa Angela? Ha, Frex? Dili. Kawa ba yun may ayong ikasulti, uy? Unsa man ka? Nahigog manasab ka na itong Angela? Ambot ba? Sukad lang nga nakasuod mi nga mauna niya akong naong ug siya bati sa naong. Mura magug ganahan ko ni Angela. Ay, kawa ba'y klaro ni mo ikasulti, uy? Uy, ayaw na. Di paragod. Nganong naman na si mong bumbong ang painting ni Angela? Akong gito. Lara, ako nang maong painting. Anhi masab ka mag-ulian di ba sa bay? Idi anha na lang na diha. Naglibog ko ni mo. Nasuko ka ni Angela. Pero ganahan kang mutanawa ng iyang naong diha. Gusto lang kong mahinomdom ka nunay sa dagway sa akong kaaway. Guwapar ba kayo siya din ha? Ug bati na siyag naong karon. Ug kanang nindot niyang naong Frex. Papason ko na hangtod sa hangtod. Lara. Okay. This time, ako na'y bahala ni Angela. Unsa? Unsa ikaw ni bahala? Tiwason kong kuba ang iyang naong Frex. Unsa? Gusto kong apilon ang mga mata ni Angela sa pagsablig og asido. Aron mabuta na gid siya. Ug maghuna-huna na lang siya sa pagkikog. Ug sama kang Esmeralda. Muambak na lang sab siyag pangpang. Mas kriminal yun kag hunahuna kinako, Lara.
Angela? Angela, salamat nga nabalik ka din sa bahay. Si Leonardo ang namugos nga dadon ko din ma'am. Tita na lang. Umaabot ka ng asawa ni Leonardo. Busta angay lang nga magtita ka na ako, aron magmama ka na lang sa human sa inyong kasal. Ha? Nakita ko sa mga mata sa akong anak. Kung unsa kanya kamahal, Angela. Ug ayaw siya pakyasa. Pero may balik na sayang kinabuhi sa Lara. Wa na'y gugma ang akong anak ang Lara. Gawas pa, dili na ko ganahan ni Lara para sa akong anak. Dili sila makasinabot. Ug maldita kayo siya sa una. Mao pa. May mubag, sultihan ko nimo sa mipatay kang Esmeralda. Oh, tita, dili pa rin ako mahimong isulti nimo kay wa pa ko'y ligong ebidensya nga siya gyud ang kriminal. Siya? Unsa man ni siya, babay, lalaki? Babae, tita. Babay? Oh. Pero nagkinahanglan pa kong dugang ebidensya sa iyang pagkakriminal. Ma, malakaw namin si Angela. Asaman mo, Leonardo? Ubanan ko niya nga magpa-check up sa doktor. Wala mo sultihi ang imong inahan bayan kang Frederick? Wa, dili ko gusto nga mahasol pa siya. Gawas pa. Nakasiguro ko nga dili na tumubalik pa si Frederick sa bahay. Gusto ka? Mahadlok ato nimo. Kay imo sabsang nabunalan sa o. Magpasalamat na lang siya. Gawa ko'y ganang mugukod niya. Kay niya nakauban ako. Wala ka kahibaw. Kung unsa ang gibati na akong kalipay karon nga niya nakauban ako. Tinuod ka? Oo, Angela. Nganong gipahunong ni mga sakinan? Angela, gusto kong klaruhan ka. Sa unsa? Dili na ni drama ang akong gibati para nimo. Unsa? Gusto ko nga himuon ang opisyal ang atong relasyon. Unsa? Sugta ko, Angela. Himo akong kabahin sa imong kinabuhi. Dili, Leonardo. Unsa? May nalimtan ka sa imong gitahas na ako. Unsa ka na? Di ba, gusto man nimong pangitaon na to ang babae sa imong pinintal? Ang The Crying Lady? Ha? Leonardo, nganong kitatukan ko nimong paayo? Ayaw paglihok, Angela. Unsa? Dako gamay. Leonardo, unsa man ang gibuhat mo? Angela, familiar ka na akong imong naong. Ang imong ilong. Ang imong mata kung magtakilid ka o magduko. Unsa? Angela, kadit lang. Bayad tuon ta. Asa ka na paingon, Leonardo? Di ba ito mga ulit? Nag-ingon ba ang doktor kanina nga ipahuway gid ng imong mga mata? Kadit ra kita. Asa makita paingon? Niya na kita. Nganong kidahak ko nimo ining kapita? Doon lang ko'y gusto mahinamduman sa una. So, pa kumabuta. Dali, mga naog ta. O, adto ta sa monumento ni MacArthur sa daplin sa dagat. Ha? Angela, dali na.
Wa na dyan mo suod nga diya sa kong kung saan ako pagkasan aron makabalik ko sa bahay ni Leonardo. Edi ayaw na lang pagbalik dito. Unsa? Dili na mahimo. Frex, ako na mo balik dito. Tungod kay gawas na ako makasud o gawas sa panimay nila ni Leo. Lara, dili na mahimo nga di ko makabalik dito. Kami mga pinintal sa Leo. O gusto na sad nimong kawaton, mao ba? Ipakawat. Dili kawaton. Bahala ka. Basta, wa gid ko makailan nimo. Ug wa ka sab makailan ako. Kanara importante nga itong mapakita nila ni Leo Frex. Frederick, dili Frex. Okay. Frederick, kinahanglan maanad ka na sa pagsampit na kong Frederick. Sige. Barog diha sa Barandillas. Nga naman. Barog lang. Kuha ang tigagulagway. Unsa? Sige na. Barog og tarong. Takilid og gamay. Dayon duko. Leonardo, himuon ko nimong modelo? Oh. Oh, sige. Pero, naguba na nga akong naong. Dili na ko, angay nga. Ayon ako na ang imong naong, Angela. Sige. Duko gamay. Sige. Naana. Nakadakot na ko. Kana. Ayaw pagliho ka. Totok lang sa yuta. Kay kuha ang tigagulagway sa akong cellphone. Sige. Nganong wa man kay tingog-tingog diha, Leonardo? Ha? Oh, Kwan. Doon lang ako'y giuna-una. Tood. Salamat sa iyong pag-post para nako. Ikaw paghihapon ang akong amo, Leonardo. Dili ko gusto nga kutob lang ko nga imong amo, Angela. Di na ta maghiskot og mga personal nga mga butang. Nahibaw ko nga naluoy lang ka nako, mao nga misteryoso ka. No, nasayop ka. Usbon ko, gusto na. Oh, Di na ta maghiskot og gugma-gugma, Leonardo. Angela. Wa na sa kong hunahuna ang makigrelasyon pa og lalaki. Angela. Ikaawaw lang ko nimo. Og moabot ang higayon nga imo ra kong ilisan og tarong og naong nga babae. Dili ti ka mabasol kung mao na imong hunahuna, Angela. Mahangyo lang ko nimo. Nga ayaw palayo nako. Dili mahitabo mo palayo ko nimo. Samtang dili pa masulbad ang kamatayon ni Esmeralda. Andam ka na ba musulti kung kinsa gyud ang kriminal ni Esmeralda? Dili pa. Paway na si mong kwarto. Oh, ha? May buhaton pa ko sa akong studio. Oh, sige. Plano na lang daan kung unsaon nato sa pagpalutaw sa kriminal sa tinuod nga kriminal ni Esmeralda. Ole. Ayaw ka pala ka. Sa di madugay. Makailakrak kinsa ang kriminal. Ating, miyabot na ba sila si Leonardo ug Angela? Nakatuog man ko. Ay, ma'am, miabot na. Og kipapahuway ni Dong Leonardo si Angela sa kwarto ini. Og siya milaho sa studio. Sa makay resulta sa pagpaduktor ni Leonardo? Oh, mayra tingali, ma'am. Kaya wa may kimo si Dong Leo. Murag magpaint naman ni noon dito sa studio gani. Hatlig pagkaon si Leonardo sa studio ating. Kay susihon ko si Angela. Suwit lang. Angela? Oh, dali. May magsulti ta? Dali, tita.
Sorry nga, milawas ko din sa kwarto, tita. Ay, okay ra. Nialang ko kay gusto ko lang nga may bawas sa inyong lakaw ni Leonardo. Okay ra among lakaw, tita. Waray komplikasyon sa iyang mga mata. Maayo kun mao ka na. Unsa may laing plano karon ni Leonardo, Angela? Usa sa among nahisgutan, tita, mao ang pag-ila sa tinuod na kriminal ni Esmeralda. Maayo hinuon. Pero nahibaw ka ba kung kinsa siya? Dili ba, Angela? Nahibaw ka ni anak. May mo pag-imo kong sultihan. Dili pa mahimo, tita. Sagdi lang. Kung may ligon akong ebidensya nga siya gyud ang mipatay ni Esmeralda, sultihan ko dayon kamo. Ay. Buntag naman niya ay. Oh. Si Leonardo ka na nakatog sa tiilan din sa kama. Oh. Unsa ka na siya orasan ni Zoe din eh. Anong niya man siya makatog? Ang iyang mga kamot may lama pa sa bintal. Oh my. Leo? Angela? Ayaw naman di ay. Sorry nga, natugaw kasi mong pagkatog. Okay na kung mabadayon ka katog diha. Mag-andam lang ko sa imong pamahaw, ha? Ayaw na. Leonardo? Naana si nang ating naghikay. Lapoy ka sa kong tanaw. Oo. Tungod kay gihuman na akong painting, Angela. Ha? Mahimubag-muban ka na ako sa studio? Mulakaw na ko. Ikaw, Frederick. Lago na huna pa ko. Kung saon sa pagrason si Angela Leonardo sa akong gibuhat sa milapay gabi. Kung ako pa ikaw, di ka na lang mapakita sa panimay ni Leonardo. Palpak ka na, Frex. Lara, dili na mahimo. Uy, husto. Nahibaw na ko sa akong buhaton. Siguro lang nga dili ka na mapalpak na ng imong gustong buhaton, Frederick. Kana ba? Anara na ang imong baba nga musangpit na kong Frederick. Dali. Manood ata sa studio. Huwag giday ka matog kung wa mahuman ang imong painting. Kilala lang ako ni Mahuman. Dara ang canvas nga tinabunan. Oh. Sige. Ablihin na. Ako ang moabli. Oo. Gusto ko nga ikaw ang unang makakita sa mong painting. Sige na, Angela. Tantangan na ang puting panapton sa painting. Oh. Oh. Leonardo? Unsay ikasulti mo sa mong painting, Angela? Ako man na. Og naghilak ko niya. Leonardo, nganong naghilak man ko nga imong gipaint? Tungod kay ikaw ang nakayang lady, Angela. Ako ang the crying lady? Yes. Ang painting akong gipataguan nimo diha sa kisame, dinhi sa studio nga gikawat. Mao ikaw. Pero, unsa man pagkahitabo, ha? Usa kadlaw ni ana. Nagpangin ko sa daplin sa baybayon. At bang sa estatwa ni MacArthur. Nakita na ko ang usak babae nga naghilak. Anilaw na ako magpaabot nila ni Lara og Frex. Oh. Babae.
Naghilak. Kaluin yung tanahon. Ug kagwapa niya. Inosente kaya yung naong. Pero murag dako isig problema. Tingali, gibuwagan ni siya siyang uyab. May babae kang nakita nga naghilak sa giadto to kanina nga mga estatwa. Oo. Pero dugay-dugay na ni. Ug ikaw ang nakita na ko, Angela. Ikaw gito. May nahinamduman ka na ba sa maong dapit? Ha? Ang maong dapit. Nahimong saksi sa akong kasakit o sa kahigayon, ana. Ate, kung kinsa man ang nakaingon sa imong kamatayon, pangitaon ko siya. Dili ko mabiya din sa Pilipinas, kung dili na ko masilutan ang midasmag nimo nga mga hubog. Kung si kinsa man sila, magbayad sila sa sakila nga buhat nimo. Gipatay ka nila, kung sa angay lang silang silutan. Ikaw ang naghilak ni itong higayon na, dili ba, Angela? Dili ba? O ako. Ug kung sa'yo mong gihilakan? Ang kamatayon sa kumagawang, si Ate Esmera. Unsa? Namatay siya atong higayon na og sakit kaayo ang iyang kamatayon. Ngano? Unsa may namatyan si mong magwang? Gihit and run siya. Unsa? May mo ba? Di lang una ta maghiskot sa kamatayon sa kumagawang. Ah, okay. Kung sakitan ka, dili na tamagiskot niya. Nalipay lang ko na nakitaan ko dahil ikaw, Angela. Oh, Leonardo. Nalimot ka sa kong gisulti ni mo sa rason kung nganong gusto kong pangitaon ang modelo sa The Crying Lady nga maurasab ikaw. Oh. Nakagusto ka na ako. Gusto ka. Ubaong nakaunahon ako nga pangitaon ka. Ugwa ko magtuo nga dugay ko na din kikauban ang The Crying Lady. Dili na ako nga mao ako sa unang pagkakita mo nako, Leonardo. Huwag na usab ni mo, Angela. Ikaw pagyapon ang gusto kong ikauban. Leonardo. Please. Hatagi ko kayo nga ikapakita ni mo unsa ka tinuod sa akong pagpati diyan ni mo. Unsa ka tinuod ang akong pagmahal ni mo. Dili na ko gusto sakitan pa, Leo. Please. Hatagi lang una ko kikayon. Di lang sa nato pugson ang pagbaton og relasyon. Nausap na ang akong nao. Usa ka pantasya na lang ka nag-imong pinintal nga The Crying Lady. Angela. Pinahalang sabton ko ni mo. Dili pa ko andam sa seryoso nga relasyon. Pasag di lang una nga magpabilin tang hikala nga nagpakaaron ingnon nga managhinigog maay, Leonardo. Dili na ako kanang matahom nga naa sa imong painting. Dili na ako. Oh. Angela. Tita, naba si Leo? Murag to aman to sa luyo, uban ni Angela. Ah. Sorry, may tao din sa sala. Excuse na ninyo, ha? Tita? Naunsa mo to siya? Ngano mo rin mo to siya nakilak? Nag-away tingali si Leonardo. Oh. Mahimo pag
Ato na ko si Leonardo sa loyo, tita. Sure. Lakaw. Ngano ba ko? Naunsa man ko? Nga nagasakitan mo kung maayo nga nagtanaw sa painting ni Leo. Gwapa kaayo ko niyang pagka-paint nito. Huwag bisag unsa pa'y buhato na ako. Di na mahibalik ang maong panagway nga giguba sa salbahis nga tao. Nakonsensya na noon ko. Nag-uulsian sila nga nakakita sa kong painting. Abi na ko malipay siya nga. Gibalik na ako sa painting ang kanin niyang kagwapa. Leonardo, Lara? Niya ka? may mabak mo sulit? Nga nang dili. Abi mo gud akong gidili paghihapon nimo sa uban ang pagsudin ni si mo studio. Kinsa may mong gipaint? Murag si Angela man ha. Sawa pa makuba ang iyang naong? Siya ka na. Gihimuan ako replika ang The Crying Lady nga painting nga gikawat. Ha? Unya. Nga nang nakilakman si Angela nga misod sa bahay. Wa ba siya malipay nga gipaint nimo pagbalik ang gwapa niyang itsura? Nakasako niya. Naunsam di siya. Kung ako pang imong gipaint, malipay kit ko layo. Ha? May mo pang mangutana? Panguta na lang. Nga nang umagit ko nimo ipaint sa unang hikayon nga. Uya pa ta. Ha? May buwag di lang na mag-iskot sa atong nangagi, Lara. Milabay na to. Nagkasabot na ta magbuwag, di ba? Higalan na lang ta, dili ba? Wala na problema na ako eh. Naka-move on ako, Leo. Gawas pa. Malarga na ko paingan sa gawas. Pero unsa? gusto na kong ikahin ang hibilin akong mga adlaw din sa Pilipinas sa pagpakig-uban nimo. Ha? Total, mawa naman bitaw ko sa hingpit sa mong kinabuhi. Unsa? Kinahanglang mahuman ang akong mission ining baya. O sa kinabuhi ni Leo. Aron makapiya na ko sa himpit sa iyang kinabuhi. Ang kriminal. Niya ang kriminal sa bayo. Kinsa man ang nanuktok? Angela? Si Minerva man go yan. ha? Sud lang, ma'am. Angela? Nga nung nagkila ka nga misod kanina, nag-away ba ka mo si Leonardo? Wa man, tita. Tita, tabangi ko. Sa unsa? Nga masilutan ang mipatay ni Esmeralda. Sultihi ko kung kinsa siya, katabangan ta ka. Si Lara. Unsa? Si Lara? Mga higala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa lang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kini sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.